sa tanang mga butang ug maghahatag sa kinabuhi. Nagadayeg og nagapasidungog kami kanimo tungod sa imong dakong himaya. Dili kami tako sa pag-atubang kanimo tungod sa among pagkamasupilon. Nagasalig lamang kami sa imong kamaluluyon o kamahigugmaon. Mapaubsanon kaming miang-angkon sa among pagkamasalay pon o mga lipoyo nga kami imong pasayloon. Mapasalamaton kami nga bisan dili takos ug angayan, kanunay ikaw nga nag-atiman ug naghatag kanamo sa among inadlaw-adlaw panginahanglan. Tudloi og lamdagi kami, Ginoo, pinaagi sa imong balaang espiritu aron sa kanunay magsubay kami sa dalan sa katarong sumala sa imong balaang pulong aron sa kanunay magkasunod kami sa imong santos nga kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Alleluia, alleluia, alleluia. Tuloy kami, Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayahon ikaw, O Ginoo. Niabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonya sa paghindo sumala gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nagsulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadtong sab sila aron paghalad sumala gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Niini panahona may tawo nga nagpuyod sa Jerusalem nga gihanglang si Simeon. Maayo siyang tawo ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo ug gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod sa Simeon sa templo. Sa gidalas na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imong namang gituman ang among saad, tubot nga ang imong sulugoon mohalin nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata nakita ko nga ang imong kaluwasan, nga imong gianda nga tubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan adto sa mga dili Hudiyo ug maghatag sa imaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nigugulong ang amahan ug ang inahan sa bata. Sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya, unya nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bata gipili sa Dios alang sa kaulaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siya gilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo. Ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada. Mulag pa sa imong kaugalingong kasing-kasing didtoy usa ka babae nga propeta nga gingalag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya sa kababayeng tigulang nga nagaminyo sukad sa 7 sa katuig. Ug unya nabalo sulod sa 18 tuig. Wala gayud siya mobiya sa templo adlaw nga gabihin nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nag-ambog. Niadto gayong takna miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa mga bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanang isugo sa balaod sa Ginoo. Mipaulis sila sa Galilea ngadto sa Nazaret. Ang ilang lungsod nga gipuy-an ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan, napuno siya sa kinahanglan ug mga panalangin sa Dios diha sa kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, Kristo. Iya pumalandong. Karon mao ang kapistahan sa paghalat sa atong Ginoo sa templo. Ug sarang tawag nato niini mao ang Candelaria. Sulod sa Santos nga misa,
bendisyonan ang mga kandila. Sa atong ebanghelyo, si Maria ug Jose nagdali pag-adto sa templo aron paghalad kang Hesus sumala sa balaod. Kini nagpasabot nga siya gihatag nga manluluwas nga nagdala sa kahayag sa kalibutan. Nahimo ba kitang kahayag sa uban? O basi nahimo tang kangit-ngit sa ilang paglantaw? Sa laing bahin, si Simeon na puno sa espiritu o nakaila sa bata nga nagdala sa kahayag ug himaya sa katawhan. Dinhi usab atong makita ang pagkamasinugtanon ni Maria ug Jose. Mituman sila sumala sa gisugo sa balaod. Ipuy-an nila ang kinaiya nga sulondon. Kita nga nakaambit sa kahayag ni Kristo diha sa bunyag, gihagit kita nga ipaambit ang kahayag ni Kristo. Ipaambit ta kini ngadto sa mga kaigsuonan nato nga nawad-an og paglaom og kangit-ngit na lang ang ilang makit-an sa ilang matag adlaw nga kinabuhi. Atong ipabati ngadto kanila nga ang kahayag ni Kristo para sa tanan. Mao nga ang paghalad ni Kristo sa templo nagpasabot sa pag-alagad o paghatag sa atong kaugalingon sa uban. Mag-ampo kita nga ang atong mga buhat magdala sa kalipay o paglaom sa uban. Mahimo unta kita ang kahayag sa uban aron kita makaambit og magpulahan. Ang akong nasabtan sa Ebanghelyo, ang akong i-share sa Ebanghelyo is kaning ang nga na kuan bitaw sa kuha is kaning unsa imong na unsa kaning nahimo ba kitang kahayag sa uban o base nahimo tang kangit-ngit sa ilang panglantaw. Base sa ako ang experience is base sa akong experience is kuan kanang naang base sa ako ang nakuan sa akong kaugalingon is nahimo ba kong kahayag or kangit-ngit sa nahimo ba kong kahayag or kangit-ngit sa akong isig katawo, which is naagi instances yun nga nahimo kong kangit-ngit sa akong isig katawo kay nahimo man kong bad influence sa ilaha. And maangkon ko kay kita tao makasasala raman ta and natural usahay madalain na to sila sa lain dalan. Sila pag magpadala lang po kay unsahon man mo nagingon nga nagid sa tawo kung magpatintan ka. Pero nahimo ra po kog kahayag kay bisan pa og kanang nang kuan na ang tawo magud bisan makasasala na magud ko'y kausbanan. May kausbanan samot na og kabalo ka mo sampit sa kahitasan. Kay pinaagi sa kahitasan at nagaantag kalinaw sa ato ang kuan sa ato ang kinabuhi. Dayon kuan kanang naang mo nang dili gid maayo nga mahimutang bad influence sa atong isig katawo kay kuan man kana. Dapat yun nga ato silang birahon padulong sa maayong dalan. Praise the Lord. Praise the Lord. Kahayag ko kangit-ngit. Siguro kangit-ngit ko sa akong pamilya or kahayag ko sa akong anak. Kay siguro paglantang nila sa kuha kay wala ko natabang nila. Bisan magkana bitaw usahay dili bitaw kana bitaw pag naabit ako may sa balay wala sila ipaki sa kuha dili ko nila tawag dili ko nila ingon nga tiksan man
ko nila nga anak kita so nila di padan ko nila iskwela sa mag inikabot na ko sa akong tinuod jud nga pamilya daghan kay sila negative nga maistorya sa ako pero okay ra nako basta makaulit ako sa mga okay ra gyapon ko kay makita na ko kong anak malipayon dayon siya po'y galuwas na ko gikan sa akong nakaraan po o mara to. Praise the Lord. Praise the Lord. Kawani.
pag-stay ko sa akong anak. Dahil mo na to. Okay, praise the Lord. So, kita nakadungog ka sa atong sides kung unsa man kasakit nga nakuan dayon. Kita po, kita diri uban nakaambit sa kahayan ni God. So, punta kanang kamo nga na nakakuan po, pwede man po nato, pwede to ta maka-influensya sa uban na parehani na kamo nga down kayo mo sa inyong pamilya. Kita pwede po ta mahimong kahayag sa uban, ilabi na sa pagpa-realize sa ilaa nga ayaw ka bala ka kay naara man ang Ginoo nimo. Man ang Ginoo man God is kanang dili na siya mo hatag kayo ng kanang sir, which is dili ko na siya mo Lord ana na maayo ka mo pwede mo panay rin ang pangkuan nimo pangayoon, pero pagkadugayan dili nimo ma-realize nga ihatag na rin na nimo sa Ginoo. Kita po nga nagpakuan nila atong ipakayo sa Ginoo nga unta ang akong advice sa ilaa is damdagan po sa Ginoo para maka-realize po sila ug mahayagan po sila sa Ginoo para kay ang uban man God is kana bitaw paminaw nila is wala na jud pag-asa munang kita nga napajud tay kanang nituo jud pud ta nga napay ho munang mutabang jud ta sa uban para mahimo kitang kahaya bilang kay ipalabaw nato ang kangit-ngit sa tong kaugalingon. So wala. Praise the Lord. Pahatag, pahatag, aron kamo magahatagan. Pahatag, pahatag, aron kamo magahatagan. Ang takos na pinahubo, dinasog o tinangkan. Paawasod sa Ginoo ang ihatagan. Pangamuyo. Si Jesus miingon, pangayow ikaw panghatagan pangita og imong makaplagan, panuktok ug magpaablihan ang pultahan alang kanimo. Puno sa pagsalig molamog kita sa atong amahan alang sa atong mga panginahanglan. Sa mata mga pangamuyo kita moingon, mahigugmaong nga mahal, dungga kami. Alang sa atong Santong Papa Francisco, sa atong obispo, sa Terong, sa tanang mga obispo, o sa mga pari, ilabi na ni Padre Joel Agad, na atong Padre Pura, nga sa kanunay langdagan ug ligonon sila sa Espiritu Santo diha sa pagkiyatan nato sa dalan sa kaluwasan na makampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong gobyerno, sa atong nasod, sa atong probinsya, sa atong lungsod ug sa atong barangay, nga unta ginamdagan sa Espiritu Santo, kanunay silang magtan-aw sa kaayuhan sa tanan, ilabi na sa mga kabus natong kaigsuonan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kanatong mga laiko nga mga disipulong misyonero ni Kristo, nga unta ang diwang sinuduhanon o pagkuyog ug lakaw uban ni Jesus, magdilaab diha sa atong kasing-kasing sama sa duha ka pinun-an didto sa dalan sa Emmaus, aron malipayon ug mapugihon kita kuduaw ug mangumusta, magighinabi ug maminaw sa atong mga kaigsuonan nga nalayo sa simbahan ug sa pagtuo nga kinahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang nagkinahang atong pag-ampo, ilabi na ang mga masakiton, nga ang atong mainitong pag-atiman o pagtagad kanila
paghiusa sa tanan natong mga pangamuyo apil nakatong wala nato magbungat. Musangpit kita sa amahan sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo. Amahan namo. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagayunan imong anak, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, inggit sa yuta maingon sa langit. Ang kananon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa Tinunuan, luwasa kami sa dautan. Magtimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan ang tungod sa ni Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, iako mo kami makasala karon sa oras ng pagkamatay. Timaya sa manok sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa silanggan, tapos na kailan sa pagkita, walay katapusan. Magtimaya sa manok sa anak sa Espiritu Santo. Sa mga tuigan na ay katapusan. Amen. Maya sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Nagsimulan ka sa mga tuigan ay katapusan. Amen. O makagagahong nga pagbalaan nga Diyos, manipayon o mapasalamaton kami sa pagkayo kanimo niining kay kayo na o minimong ihatag ka namo ang makatigom diya sa imong ngalan isip gagmay katilimban simbahan. Uban sa imong balaang pulong nga among nadungog sa grasa sa Espiritu Santo mamipunsad ka namo pagmadasigon ta kami sa pagsangyaw sa ebanghelyo